Nakasinati og trauma ang 27 anyos nga lalaki nga gipriso sa Lapu-Lapu City. Gumikan sa usa ka traffic violation nga iya na di ay nabayran pipila ka adlaw human kini na isyuhan og citation. Ano ang report ni Nico Sereno? Yan ako na di siya katulog og tarong. Magmata-mata siya ini kagabi and kung makakita siya og traffic enforcer, kung makakita siya og kaning no entry na traffic sign, mangurog siya. Tungod sa iya bitong naagian. Kini ang paghulagway sa iyang legal counsel sa nasinati karon sa 27 anyos nga IT professional nga wa damhang na priso tungod sa traffic violation. Matod pa, dili ilalim ang kasinatian na isyuhan og warrant, nahimuan og booking procedure ug napriso gyud og usa ka gabii sa detention facility sa Lapu-Lapu Police. Gikwestiyon sa iyang kampo nga Agosto 28 kadto nahitabo nga natikitan siya tungod sa pagsud sa no entry road sa may barangay Bangkal. Apan Setyembre 4, mibayad sa 1,000 nga penalty, sulod pa man unta kini sa 5 working days nga allowance. Supposedly, wala na kay tulubagon sa syudad. So, maura man yung penalty ani niya is a payment of a fine. Unless, unless, wag yung ka mobayad, wag yun mo ni panumbalinga, pagdakop, wag yung ka nagpakabana, wag ka mobayad, diha unta itong magawsan kag warrant of arrest. Gikatakda sa katulong simana sa Enero ang arraignment o pagbasa sa kaso sa maong motorista. Kini ang gipangandaman karon sa iyang kampo. Sa pangutana kung wa ba sila'y plano nga mag-countercharge o musumbalik og kiha, matod sa abogado, wa pa nila kini nahisgutan tali sa iyang kliyente kung unsay umaabot nga plano. Sa karon pangandaman una nila ang iyang appearance sa korte aron mapasabot sa iyang habig sa nahitabo. Uban ni Marlon Melgazo, Nico Sereno, Balitang Bisdak.